Nagbunga ang bypass operation nga gilusad sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa usa ka bukirang barangay sa lungsod sa Medellin. Dunot sa operation, duha ang nadakpan og dulan sa 1 milyon ka pesos nga kantidad sa gituang shabu ang nasakmit. Si Nico Serino sa report. Muabot sa 2 ka oras nga lakaw ang gihimo sa mga sakop sa CIDG, maabot kining tagong bahin sa sitio Takan, Barangay Kawit, Medellin. Mihimo sila og bypass operation kun diin gitarget si Adrian Dibutak. Nadakpan siya, ingon man ang iyang kauban nga giilang si Ernie Baro nga miingon nga usa ra siya ka bata-bata. Apan nakaikyas ang igsuon ni Ernie nga si Jerry nga nakapabuto pa og armas batok sa mga pulis. Yung isang grupo ng operatiba natin are still conducting manhunt operation on the person na nakatakas. Sa operasyon, nasakmit ang kapin sa 200 gramos nga gituhang shabu nga may moabot sa 800,000 pesos dangerous drugs board value. Upat ka mga high-powered firearm sub ang nasakmit, lakip na ang usa ka granada. Kapin sa 2 ka semana ang surveillance sa kapulisan, human madawat ang taho sa pagpamaligya. Well, we believe na yung operation nila is not only in the northern part of Cebu but of course parang since mountainous barangay yung Kawit, they can traverse on the other side of Cebu province. Ang target nga si Dibutak miangkon nga duna ra sab siya'y agawon ning maong binuhatan. Ang laing dinakpan miangkon sab nga nalakip sa pagpamaligya apan giingong napugos ra siya niini human magkasakit. Tig put up sa mga tao, tig disiplin sa mga tao, dili mayong buhaton nga nana, mga advice niya. Tig buhatog plastic, sulan na nang nagmay ba? Madool na sila sir. Madool na sila kay nahibaw man sila kanang lugar na kung kanang posisyon ako sa dili ingon nga dako kayo mao nga ako nga wa kay malupok, wa kay mabasa ba. Nico Sereno, Balitang Bisdak.